Asa mga rungter nga zombie ron day katong mga hiwi ug naong day ba? Day, asa mga zombie, day? Ganahan na kay kung maabot sila, day. Bigatlaan ni mo bituya, oy. Guys, we're ready. Hapit ng first round. Gani, day, giandam na ninyo inyong panlabay. Perting andama, day. Ganina ra gyud. Sa kadagdagang matang mananap sa kalibutan day, ngano na plans pa man jud no?